Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. o Ginoo. Niadtong panahona mitungas sa Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus mao gyud ang manluluwas. Siya maoy atong bugtong manluluwas. Sa dihang nianhi siya sa kalibutan, iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga mahimong anak sa usa ka panday nga si San Jose. Nya siya sad mismo nahimo sad siyang panday or carpenter. Para nako murag duna gini siya dako kayong purpose kay ang tanang gihimo ni Jesus magamay madako kuan gid related gid siya sa kaluwasan. Nakaron nahimo man siyang magtutukod og balay panday. Ang kanisang iyang mga apostoles nga iyang gipangpili nahimo sang magtutukod og balay. Nya matud pa sa unang pagbasa, ang balay nga gihimos Ginoo mao ang iyang simbahan. Nya ang iyang simbahan diha niya gitukod ibabaw sa mga apostoles unya ang sentro sa maong pundasyon mao si Kristo nga nagsagang sa tanan. So gitawag na nato og Apostolic Foundation. Kana bitang inig kuan inig kasal ba? Di ba kasal na mo na ihatag ka kanang aras, kanang coins. Dugay na jud kay ko gasigi question sa kong hunahuna niya ako sang question noon ang mga kana bang nanguan ba kanang nagpakasal nganong 13 man nakabuok coins inyong gihatag. Siya kinahanglan ang bana pader muhatag yun sa tanan niyang sweldo apil ang 13th month pay. Di ba? Hao man kayo. Ihatag na ko nimo. Ana. So ang bana ko no do nagi obligasyon kay mao man ay kuan sa una kanang kultura gid nato nga ang bana ra may magtrabaho. Niyang asawa mo'y tigdawat og sweldo niya iyang i-budget. Ana. Kinahanglan ko no ang bana muhatag yun sa tanan apil ang 13th month pay. Sakto dili. Sa una murag sakto. Nya karon kay ang asawa nagtrabaho naman sad. Daghan mang mga asawa nga earner na sad. Di na sakto. Alkansing bana, ang bana ihatag tanan, ang asawa kuptan ra niya. Kansi. May sa tatog ang asawa mo hatag sad ngadto, ako sa ning ihatag nimo ang 13 ka kuan. Mo na ang akong gibuhat karon inighatag sa bana ngadto sa asawa sa 13 ka coins, ipaihap na ko sa asawa iyang ipon. Ingon ako pila ka coins niya. 13 pa diyan ako. Isod og balik sa bulsa sa imong bana. At least wag ba ang iya sang 13th month pay, iya sang isod ngadto bulsa sa iyang bana. Ako nang tuyoon isod nya na ang kanang usahay ang maid of honor magdama dayon ato katong puntil-puntil ba nga sudlan sa aras kay adto ipasod nako ay dihas bulsas bana insya ingon sang asawa ang tanan pa diyan nako ang tanan lagi so,
aron maghinatagay mo sa inyong mga income hangtod ang 13th month pay. Materialistic kayo, naong kay kwarta na. Kung mo na itong analysis ba, naong kay kwarta. Tiban ibaya, sakramento ba yan ang atong gisaulog? Sa ato pa, mauna si Kristo ang atong gisaulog. Mao kana siya ang simbahan ang atong gisaulog. Ang pamilya, nahimo na kamong gitawag kamo og domestic church. Ang banag asawa ba? Domestic church. Pasabot, gamay nga simbahan. Nya ang simbahan gitukod ibabaw sa mga apostoles aron patubuon ang maong edipisyo, maong building pinaagi sa atong inadlaw-adlaw nga contribution para sa pagtukod niini. Amo na ang akong meaning anang kuan 13 ka aras or kasensiyo gitawag na nako og the number of the apostolic foundation. Mao na ang gidaghanon sa atong pundasyon, apostolic foundation. Unsa man ning apostolic foundation? 12 ka apostoles unya si Kristo naa sa center. Amo na gitawag apostolic foundation. Na kon ang pamilya magsunod sa gisangyaw sa mga apostoles nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy tubag na to? Dali ra ba kay malimot tay. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Nya kun ang banag asawa maminaw sa mensahe sa apostolikanhong mensahe kana siguro gina silang dili magkabuwag, siguro gina nga lig-on unya malambuon. Kana bitang magtukod kag balay, kung ang imo ganing mga haligi o ang imong mga beams lig-on, makapatuyang kag panindot dito sa babaw, no? Pero ang imo ganing pundasyon huyang, inig-ingon nimo pwede sakahan pa ni Brad ngadto babaw, ingon ko di mada pa din huyang kay itong pundasyon, lusno ning balaya di man ni kadaog. Ana mao na kung ang inyo ganing pundasyon kana ra gyung cellphone, kana ra gyung kwarta, kanang balay, kanang sakyanan, kanang yuta, mao ra gyud na inyong pundasyon. Nya muna na inyong gitawag og success, kana ra gyung pag-graduate og kurso, kana ra gyung murag valedictorian, honor gyud, kana ra gyud inyong pundasyon. Patay mo diha. Kana ra gyung imong naong asawa, imong pundasyon aron di ka buwagan sa imong bana, paninduton gina imong naong kinahanglan wa jud kay bilbil, ana magsumbag yung kag maayo, magjogging yung kag maayo, maglaypo pa kada sa panang inyong pakuha anang naang inyong mga fats aron lang gyud slim kay ka aron di ka buwagan sa imong bana, mao ra gina imong pundasyon. Patay ka diha. Doon ay daghan ditong mas nindot pa nimong lawas oy. Ikaw 50 na magpanindot ka sa lawas nya imong ikuntis atong 18, patay ka diha. Kung lawas lang yun, kwarta lang yun, kadaghang mga dato nga mga banag asawa, mga milyonaryo, bilyonaryo pa, katulo na, kaupat na nakigbuwag sa usag-usa, bungkag ilang pamilya. Nga naman, dili grounded on apostolic foundation. Kumusta maron yung pamilya? Nagsunod ba mo sa mga gitudlo sa mga apostoles? Ha? Maayo. Maayo kayo. Wa mo magtingog uban. Nakasag-o ba mo sa napo kasugo? Tanawa. Kada palang daan, mo ba yan ay unang gitudlo sa mga apostoles? Mo sa na gihubad ni Kristo. Nakasag-o pa mo sa 14 ka works of mercy. Bahagya po. Nakasago pa mo sa 7 gifts of the Holy Spirit. Bahagya po. Nakasago na mo sa 7 capital sins. Akan na, master gina ninyo. Sige, makas. Sa atong kuan ay kanatong cross dias gawas, kanang iyang kuan diha pedestal. No, na kana kong gisgutan na diha mao nay gitawag og
the teachings of the munay basic teaching sa mga apostoles, apostolic foundation. Maunay basic teachings sa simbahan. Ngano man mauna ang kinabuhi ni Kristo. Kana maunay kinabuhi ni Kristo. Ang iyang kinabuhi mao ang pagbuntog sa sala. Labi na gyud kanang gitawag natong 7 capital sins. Maunay gipakamatay ang Kristo para pagbuntog sa sala. Iyaw sa mayang gigamit ni Kristo ang gifts of the Holy Spirit nga iya sang gihatag ngadto siya mga apostoles, ningon siya receive the Holy Spirit. Pagkadawat gyud sa mga apostoles, gigamit nila ang ilang gifts of the Holy Spirit porting buntuga sa 7 capital sins. Awa mo kay bawo sa istorya niya. Mao mo gud istorya niya. Onya, nganong nakatuman man sila sa 7 gifts of the Holy Spirit? Kay didto man sila nagsigig pamalandong, gimemorize o gibuhat ang 10 commandments. Ang 10 commandments ba, di ba ningon si Kristo, ni anhi ko dili aron pagwagtang sa pagtulunan ni Moises, kung dili ang paghatag og hustong kahulugan. Nya unsa may hustong kahulugan sa 10 commandments? Naa diha sa 14 ka works of mercy. Di ba? Kuha na ninyo. Mura malamugwa. Onya, kung pananglitan kitang tanan mutuman na taana, magbuhat na taana, gapadayon tas pagpanindot sa balay sa Ginoo, sa iyang simbahan. Matud pa ni San Pablo sa nang pagbasa, kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, wala nay langyaw nato, pulos na takabanay ni Hesus. Kani bitang atong simbahan? Kani ba atong simbahanan ba? O tanawa o, lingia ba sa palibot ba? Nindot bati. Ingon mong nindot. Pero kuan diya, nagsumpay-sumpay ang lain-lain nga mga butang. Stained glass, semento, kanang steel, glass, tiles, wood. Nagsumpay-sumpay sila, pintal. Nya na-combine ang tanan according to the mindset sa artist o sa architect. Tanawa, nindot. Nakaroon, kinsa mang mind ang gisunod sa mga apostoles, si Kristo, the mindset of Jesus. Maura na ilang gisangyaw. Ang mensahe ni Kristo ilang gipalanog sa tibuok kalibutan. Kung mamalikas ka dito sa inyo, unsa may imong gipalanog? Mensahe ni Kristo o mensahe sa yawa? Kung magsigi kag supak og balaod, sama mo ingon ang simbahan, pabaksin mo, nya ikaw di ka magpabaksin. Unsa may imong gisangyaw? Mensahe sa ni Kristo o mensahe sa yawa? Mayo. Kung mahadlok kang naa kay mga anak nga daghan, nya magpalaygit dayon ka, magpills dayon ka, magkondom dayon ka, unsa may imong gisangyaw? Mensahe ni Kristo o mensahe sa demonyo? May maday kay mo, bright man kay mo, ug mangural kas imong balay hangtod mapiit ang agianan. Unsa may imong gipakita sa mga tao kada adlaw nga imong gisangyaw? Mensahe ni Kristo o mensahe sa demonyo? Kana. Ug magparking ka dihasdan nga agianan, magparking ka, unsa may imong gisangyaw diha ngadto sa imong mga silingan? Mensahe sa Kristo, mensahe sa Ginoo? O mensahe ni Kristo o mensahe sa demonyo? Sa demonyo. Kung maghimo kag tindahan, diyan na iskina, naagyos iskina ka istanan, nya mo parking pag yung mga motor na pamanggan ikuno day gahimo nagmurag ayuhanas motor mo paypiit kaing dahan, mabangga ka diri sa lobby, mabangga pag yung kas motor diri sa pikas. Unsa may imong gisangyaw sa nganis atong palibot simbahan kutob sa manimba dinhi? Mensahe sa Ginoo o mensahe sa kwarta o sa demonyo? Mensahe sa demonyo. Ay kun ninyog tanduga kay panginabuhi ni. Nya nagsunod ka kas tag-iyas kinabuhi.
Madugay ani patian gyud ko diha kada nako agi. Pero pasaylo ako nga silingan ra man kita dinhi. Ato nang tinud-on ang pagsunod sa Ginoo. Karon gani ang ato mga dili silingan kada nato panghangyo dinhig na atay mga projects, na atay mga slots, purting manghatag. Di nato mga silingan, tuas Canada, tuas Amerika, tuas Australia, tuas Dubai, tuas Hong Kong, tuas Japan, lain-lain, tuas Germany, sa France, Amerika, tua dito sila. Why labot nato manghatag sa atong proyekto aron monindot ang atong simbahan? Ni ay ato hinong duol kay tanan di kahatag bisag gamay na lang extension sa daan aron liwag-luag natong pag-agi. Wa ka ta mauwaw ani. Nga naman, tungod kay wa ta magtukod, wa ta magsunod sa mensahe ni Kristo. Na siya. Narana ninyo, suko mo na ako. Basta kaning ako mensahe ni, mao na si San Simon o si San Judas, patay gyud. Mo ni puwa ang atong kwan. Gipatay gyud sila. Mo ni kining gasigi rugwali. Andam-andami na lang yung daag lungon. Kaya kani, patyonon gini. No? Patyonon hapit na. Naroy daghan niyang gahupo-hupo, pahilo mo taning animal dako, be. Ana. Pero sagdilag mo hilom ko, basta mahalin lang slat, okay gyud kay na. Maligya ra matag special slat karon. Kada ninyo palit og slat, nagtukod mo sa gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Sama ani karong mag-culmination ta sa month of the Rosary karong Domingo. So mo nang wa tay misa sa alas 7 gabi karong Domingo sa atong regular schedule kay mag-living Rosary ta diha. Nya ang atong misa mao ang alas 5. High mass na mag-celebrate ming duha sa akong ni Father Arnel aron pagtimaan nga dako kay balyo ang pagpangadji sa Holy Rosary. Nya kay ang moapil ani naaman ay mga tiyan, naaman sa na sila yung mga panginahanglan, so naagitay financial need. So gibana-bana sa ninako moabot siguro mga labing menos mga 200,000 na to magasto. Mo nang doon natay special slots nga Mary's Embrace 2. Ako lang nang ibutag Mary's Embrace 2 kay naka Mary's Embrace naman ta nga slot last year man siguro to. Karon na maligya tag 200 katag 1,000 per slot. Gahapon ako gisugdan, nahalinan dayon tag 26 ka slots. Pakpaka na to. Nanay mga builders. Gusto pa mong mutampo? Napay kuha nga 174 slots. First come, first serve. Coto Branis Domingo, Calones close. Nya nga nung gasigi matag slot-slot. Isa nga pa na nung sige magag slot-slot. Nako di man sad mo katingob og hatag og 200,000. Kinsa man dinhi ang muhatag 200,000 bi ako dawaton. I-close din ako. Sige. Nanasad. Naninyo. Pero tungod aning atong ginagmayng mga slots, kay kanang slots god one piece of a whole or piece of a whole party sa dakong bahin or dako nga tibok. Tungod ani tan-awa nga atong palibot ini nanagko ng atong yuta, no? Nanindot atong building, magtukod na sa tag building, tuan na ditong atong agianan, nindot na kay tanawon, na nagakural na sa ta dito, aron mo igpundasyon, munindot na gidan ng agianan. Tungod daan ang ginagmay-gagmay kanang imong pagsakripisyo, isip tricycle driver nga mutigom gyud para makapalit og slot, isip labandira nga mutigom gyud aron makapalit og slot, or isip milyonaryo aron muhatag og tag 1 million, tag 3 million, kana tanan usana kapag tukod sa simbahan. Imagine ighuman sa Living Rosary, ang tanang Hail Marys, ang tanang ni Apil, ang ilang kasing-kasing di nakalimot ana, og mabaw na nila ngadto sa ilang balay. No? Magyapon mo madasig.
Ang inyo rin yung ginahon, okay ra lagi ng hilibing rosary pa dir, ay lang ng slot. Wa mo sa tamo pugsa, ang mo palit lang. Ang mo palit, dool mo dito sa opisina. Huwag di mo palit, ay mo dool dito. Huwag mo palit mo, pada mo nga rin sa online banking or GCash or kanang atong kanang kwarta padala. Huwag di sa mo palit. Di harap mo sa inyo ay mo pagkuhan hatag. Total, di man san mo gakso ni Mama Mary. Ang mugakos ninyo, kinsa man? May lang untag si St. Joseph. Ambot lang kinsa mugakos ninyo. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, isip mga bahin sa usa ka balay naggitukod ni Kristo diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles atong dad-on ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios pinaagi sa pag-ingon maluluyong amahan dungga kami. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mulahutay siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga nangulo sa tanang kanasuran nga mamahimo usab sila nga pangulo sa pagtuo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga maila na ang kabanhawan, ug nga mahiusa na sila uban sa mga santo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan dungga kami. Amahan nga puno sa kaluoy o gugma, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pangama sa mga apostoles Simon ug Judas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.